daghan nga mga pulong ni Kristo nga usahay ba makaingon ta nagsukwahiay man ni. Si Kristo dunay tudlo nato ato tong nabati pipila pa lang ka siguro simana man tingali ang milabay. Niingon si Kristo, kamo ang asin sa katawhan, kamo ang kahayag sa kalibutan. Niya ang ending dayon niya, niingon din siya, busa ipadana gayod ang inyong mga maayong buhat aron makita sa tanan. Di ba? Niingon man to siya, no? Hawa mo kay nom dumana. Niingon to siya. Nya karon ingon sad siya, himua ang tanan sa tago kanang wa gyoy makakita. Hay may atong sundon ani. Ha? Si ayaw yung ipakita, takpi ang pultahan. Ug magampo mo, ayaw mo pagbarog-barog dito sa sinagoga, dias daplisdan. Na kung manghatag ka, ay yung ipanabi, sikreto lang yun. Nya, ningon sa siya sa niaging, kuhan nga, ipakita yun ang inyong mga maayong buhat, aron makita sa tanan. Hay may sakto na to. Hay may sundo na to ani kanang itago o ipakita. Ha? Maglalis kita ani. Bitaw naglibog sa bitaw ko. Nay gibutang sa Salmo ningon, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Nganong wa man mo ingon maglipay unta ang inyong lawas. Nganong kasing-kasing may gibutang? Kaya ang kasing-kasing dili makita. Ang atong kasing-kasing ba? Ang atong huna-huna o kasing-kasing dili makita. So ang ako aning solusyon mao kini. Dili unta ta malipay nga daygon nga makit-an tas mga tao sa atong gibuhat nga maayo. Dili unta diha ang atong kalipay nga makit-an ta og daygon tas mga tao. So kwahi ra ba kay na karon sa kaning gitawag nato paradigm sa kalibutan, kay ang kalibutan karon ganahan gyud kay makit-an mo na i-post gyud, i-kuan gyud, i-upload gyud aron lang gyud daghan ang mo view. Ang mga TikTok, Facebook, YouTube, inana ba? Haron lang gyud daghan ang mo view, bisag unsa na lang gyud buhaton sa uban. Mas daghan man ang mo view basta kana bitang mga erratic nga mga kuan ba? Buhat or mga daring nga mga gipakita. Daghan kay mo view ana, mo na ila ginang buhaton kay ang kalipay karon sa kalibutan nga daghan ang modaig nako, daghan ang motanaw nako, daghan ang mopakpak nako. Mao na ray paradigm kamo. Mao basad na inyong hunahuna na kanang makita gyud ka nga nagbuhat. Pero daghan ani nga daghan kay ni view, daghan ani nga sikat kaayo, gitawag na nato sila mga celebrities, mga famous nga mga tao, giranking-ranking na gaya na sila, number 1, number 2, top 10, top 1. Ngayon na ba? Daghan niini ang ilang mga kasing-kasing masulubon. Why kalipay ang kasing-kasing? Mo na mahibong lang ta, doon naman to'y komedyante nga sikat kaayo nga comedian in movies, naghikog man. Naaman to'y sikat kaayo nga artista, singer, nagpakamatay man. Naamay successful kay nga tao nga purting nindutag authority, nagpusil mas iyang hibong ta ba? Nga naman, tungod kay ang ilang gipaningkamutan, mao ang outward nga view nga kanindot sa ilang kaugalingon aron daygon sa uban. So ang gusto dai ni Kristo mga igsoon, dili ingon nga di ta magpakita, kay di ta magpakita di na lang ta maghimog simbahan.
Public ba ni makita mi diha. Misa manganita dias gawas. Pero ang tumong ni ini nganong atong gipakita kining atong misa aron ang uban makaapil, dili aron magpagarbo, dili aron magpaingon ba nga tanawa ako gikinamaayuhan. Ana. Mauna ang kasing-kasing gyud mo isukdanan. Bikaron kamo dinhi, nagsimba mo, musta man inyong kasing-kasing, malipayon o dili? Hain man nalipay inyong kasing-kasing nga nakasimba mo or naay Ginoo sa imong kasing-kasing. Kinsa dinhi ang naay Ginoo ang kasing-kasing? Tasang kamot. Kana siguro gyud nga naay Ginoo. Maayo. Kamo ding uban, unsa man inyo? Kinsa may naa diha? Gaduda pa mo. Nya kung naay Ginoo ang atong kasing-kasing, ang atong kalipay nga dili unta ta daygon. Nga kanang wa untay mo pakpak nato. Kamong mga nitaas sa kamot, ug dili na mo tagdon sa inyong mga anak, di na mo daygon sa inyong bana or sa inyong asawa, sa inyong gibuhat nga maayo. Malipay mo. Pero ang Ginoo gasig daig nimo kay kakita man Ginoo ato. Nakakita man gyud matud pa ni Kristo. Nakita man sa Ginoo ang labing tago nimong gibuhat. Nya mangita pa mo, masuko pa mo og i-ignore lang mo. Ako gani bisag pari ko, nabiyagi panahon nga mahiubos ko nga kanang di ko tagdon. Kani ako mga kauban ninis balay, kusog kay magtabi nga sila ra dito magtabi nya inig-abot nako mubungkag dayog panglakaw. Mura sa kog makahinuktok mo ko, ngano man to sila nga mo apil gani unta ko silang tabi to nagiyahay na og lakaw hinoon pangwaon pang mga gipangkaon ana dagan na tinis na dagan na to nya human magtigom-tigom na sa dito unahan sila sa adto na sad magtabi kaon-kaon ako gibiyaan ako to sa lamisa nakuga ko katugukuron dito no mo apil sa ko dito ko ana sa kayo masabta na sad kay tanan nga nagpapansin sa ko nayo sa hay kanang mura tag mangita ta og recognition ba kana mao nay atong i-cancel nya malipay unta ta nga di tatagdon dili ta pasalamatan ana mabota na dinhi ako nang gi-practice nga gitudloan ako ang atong mga donors and benefactors nga dili lang gid nato i-announce ang inyong mga kanang halad og pila inyong gihatag nga imuhatag nato 1,500,000 naapay 3 million sila pa mo mismo mo ingon Father, ay lang yung i-announce ha. Ana. Pero nasa uban nga muhatag og usa ka slot, mo palit og usa ka slot 1,000. Sige yung tawag, Father, usa man gyud nadawat na niya. Pwede gi-announce Father nako di lagi na mo i-practice diri di la practice ang Ginoo kakita na ana. Nya mas daghan ang ihatag sa Ginoo basta wa mo makit-i, wa mo mahibaw Pero nasa uban mingon, ay lang ikuan ako ngan Father ha. Ay lang ikuan ako. Di tagay lang ko sa imongan kay kanang amo man ang i-record ayaw na lang Pader nako dili i-record ra dili ra na namo basahon basta Pader ha i-record lang ha ako for record purposes dili ra na namo basahon para gahapon pila na may itong halin gahapon sa atong DOPS 171 slots atong halin gahapon pakpak may hinay na nigsaka. Hinay lang, pero sag dilag hinay, basta kanunay. Nanatay 7,576 nga total nga halin sa DOPS. Pero daghan-daghan pa mangkuwang. 46,424 slots pa ang kuwang. Kamong sigig palit ani, congratulations. Kitaan gyud mo sa Ginoo. Hinaot unta nga ang inyong kalipay diha sa kasing-kasing. Ako sad nalipay pod ang akong kasing-kasing nga naay daghang nahigugma sa simbahan kuyog nako na magkuyog tani. So ang pasabot ni Kristo nga itago ayaw pangandoy nga makit-an ka, pero og makit-an sadta nga naghimog maayo nya mo daghan ang mo view nato sa social media, daghang mo follow nato sa social media. Pagpasalamat sa Ginoo, unya ipadayon pagpakita nga ang imong gisunod, nga ang atong gisunod mao ang Ginoo.
Kay katong niingon si Kristo, himua ang tanan sa unsa na? Ipadan-a gayud ang inyong kahayag, ang iyang pasabot ato sa inyong pagbuhat og maayo sama anang pagtabang og mga kabos, makita unta nila ang kaayo sa amahan diha kaninyo, aron sila magdaig sa inyong amahan nga atoa sa langit. Pasabot ang ato untang mga buhat muhatag og signal ngadto sa atong kaigsuonan nga ang Ginoo ni anako, ug mao ni ang sugo sa Ginoo, mao ni ang buhat sa Ginoo diri kanako. Si Eliseo maoy successor ni Elias. Si Elias gitawag ni siya one of the greatest prophets of Israel. Nahitabo gud si Elias nga siya na lang usa, padayon gyapon siya. Gamhanan kay ni si Elias, morning wa ni siya namatay, igo ra ni siyang gida sa chariots of fire, pero nagtuo sad ko nga mao toy paagi bas kamatayon, mao toy paagis kamatayon ni Elias. Mao tong si Eliseo nga nakakita nga ang Ginoo, ang gahom sa Ginoo naa ni Elias, nikuyog yun si Eliseo ang batanon nga propeta. Nya ingos Elias, ay lagkuyog din hilang ka, ingon siya, mukuyog jud ko nimo. Nya ang akong ihangyo, ingon mas Elias, kuyog bagyo ka, murag kanibitang tao nga mudot-dot gyud nato, no? Naa magid nay pangayoon. Bantay mo kana magsigig baiid ba? Ano yung mga anak magsigig baiid, bisag asa ka mulakaw magsigig yung anak, kana naa ginay pangayoon. Mo to nakasabot dayos Elias. Pagtabok na nila dito siya, unsa may imong pangayoon, sige mo jud kag sunod nako. Siya tagaay kog duha lang ka pilo sa imong murag duha ka pilo 2%. Sakto ba na? 2% sa imong gahom nga nadawat sa Ginoo. Ana. Ingon dayos Elias, makakita gani ka inikuha sa Ginoo nako kana makadawat ka gahom. Di gani ka kakita pasabot ang Ginoo wa mohatag nimo sa gahom. So ang gipasabot ni Elias, dili ako mo'y mohatag nimo, ang Ginoo. Pero ang signal ni ana, kung makakita ka, nakuhaon ako sa Ginoo. Nga nakakita man siya, nagida siya sa katong karwahe nga kalayo. Kadawat din siya gahom. Unsa man say gibuhat ni Eliseo, pagtabok niya sa Jordan, iyang gipuspos ang katong sapot ni kupok ni Elias nga nahog ngadtos tubig nya. Unsa ba yang gisulti? Hain man ang Ginoo ni Elias. Wa siya moingon, pinaagi ani akong bag-ong gahom, buakon ko ning tubig. Ginoo gihapon ang iyang giyaw-yaw. Pasabot nahimo na sang gamhanan si Eliseo, siya na sad mo inagdala sa mga katawhan sa Israel, isi propeta, pero sa ngalan sa Ginoo, dili gani sa ngalan ni Elias. Muna kamong mga asawa, inyo ganing higugmaon ang inyong bana, kinahanglan sa ngalan Diyos Ginoo, ha? Dili sa inyong gusto, sa ngalan Diyos Ginoo, ina sa ngalan sa Ginoo dong unungan ti kahangtod sa kamatayon. Ano? Sa ngalan sa Ginoo, mga anak, ako mong gastuan sa inyong pag-eskwela. Di ba? Kasunod tuig, wa naman kay kwarta, kasangalan sa Ginoo, ako mong paundangon. Di na mo reklamo kay Ginoo man. Nya kayang imong bana, sige mangyog pangabit, sa ngalan sa Ginoo dong, hiluan ti ka. Adi sa tingali, ang buhat dayong dautan, iya day na sa Ginoo, adi man, ang buhat lang ang maayo. Sa ngalan sa Ginoo, mupalit kog slat nga daghan kaayo. Di ba? Na ini-promise nako, Pader, paabuton paninimo og John 30 ang imong slat, nako murag mo sobra patingali. Ni siya mo pledge ko karong John 30, mo pledge ko karong July, mo pledge ko karong hangtod gini October. Nako, daghana na ani. Nako, may sa don tagdi kaabot October, mahurot na sa don ta ni. Pero pledge siya ko no. Ana, ganahan kay ko. Pero ako tong ingno niya, ingnaha sa ngalan sa Ginoo. Haron sa dinig hatag sa inyo diri na kung mingon sa ko sa ngalan sa Ginoo, dawaton ko ni. Di ba?
Muday gyud sa Ginoo. Makit-an man ta or dili, di na mo importante. Ang importante, wa mangandoy ang atong kasing-kasing nga kita maoy daygon, kita maoy higugmaon, kita maoy sondon. Kung dili, ang Ginoo nga maoy nagbuhat dinhi kanato sa tanang maayo. Nindog ta.